Maayong adlaw kaninyong tanan dinha sa BJMP Giholngan. Hinaot po unta nga ang Ginoo magkauban kaninyo karon. Nalipay kog dako nga kamo naminaw gihapon. Akong nabilitaan nga naay uban nga mi-appeal sa atong Bible study. So sa elementary kita adunay roll call. So akong basahon kung naa ba mo dinhi karon. Si Morgan, si Aldi, si Ledio, Arnold Junaldo, si Wendell, Arlendo, si Roy, si Raymond, si Joselio, si Gerald Tamilon, si Jonathan, si Noel, Zalri, Henry Tingson, Millie, si Raymond, si Ariel, Jesus Cabrera, si JR, si John Ray, si Edmond, si Eduardo Siucon, si Benji, Tagataytay, Himalalod, si Jumel, Fernando, si Rachel, si Ricky, Magellan, si Rolando, o si David. Daghang salamat nga kamo naminaw gihapon. O sa dili pa kita magsugod, atong hangyon ang Ginoo nga magauban kanato karon. Atong ipiyong ang atong mga mata ug iduko ang atong ulo bilang respeto sa atong Ginoong Hesus. Among Amahan nga langit nun, daghang salamat nga ikaw ang among Ginoo. Daghang salamat nga ikaw mianhi aron sa paglukat sa among mga sala. Daghang salamat nga ikaw ang dalan ng kamatuoran. Ikaw ang among kinabuhi. Ginoo, nagahangyo kami nga hinaot punta nga ikaw magatudlo kanamo karon. Pinaagi sa among pagtuon sa Juan Kapitulo 5. Hinaot punta nga imong abrihan ang among kasing-kasing, Lord. Hinaot punta nga kami pagkahuman ining Bible study nga dako ang among paglantaw nganha kanimo. Nagaampo usab ako Ginoo sa Espiritu Santo nga magauban kanamo karon. Sa ngalan ni Jesus, Amen. So mag-review kita karon unsa may atong nahibaw-an mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong nahibaw-an kinsa may mo sulti niya Tanya. Unsa may inyong ikasulti may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsay gustong mag-review? Okay, sa atong nahibawan na nga si Jesus sa wala pa buhatang kalibutan dina na siya. O nahimo siyang tawo. And then sa kapitulo 2 atong nahibawan nga ang atong Ginoo, He is powerful. Ang tubig gihimo niyang bino sa walay pila ka minuto, pila ka segundo nahimong bino. Nga unta kini tungod sa fermentation, dugay ni apan ang atong Ginoo dali lang niyang gihimo. O sa kapitulo 3 usab nakita nato ning usa ka tawo ang ngalan niya si Nicodemus og relihiyoso dato and dako siyang influensya sa mga tawo, sikat, dako ang power pag-adto niya ni Jesus kay gusto siya makaadto sa gingharian sa Ginoo. Si Jesus giingnan siya nga kinahanglan magpakatawo kapag usab. Ang pagkatawo anothen gikan sa langit, dili gikan sa iyaha. O sa kapitulo 4 atong nakita nga si Jesus iyang gipangita ang usa ka babay nga Samarian hanon, taga Samaria nga sa katilingban dili mayong paglantaw sa mga tawo kay dinha sa bana nga 5 ka buok. Siya ang tinamay sa katilingban.
apan unsay gihimo ni Hesus, naluoy siya, siyang iyang gihatagan og tubig nga mao'y source sa kinabuhi nga walay katapusan. Og dito usab atong nahibaw-an nga ang pagsimba dili day usa ka building nga naa ang Ginoo sa usa ka dakong building. Dili day nimo mabutang dinha ang Ginoo, kundi ang kondisyon sa imong kasing-kasing. Kung pagsimba nimo nga daghang kang mga tawo nga wala mapasaylo, dili dunggon ang imong bisag pila pa kalibo kang mag-ampo, dili dunggon. Kay mao'y gusto ni Jesus nga imong kasing-kasing o gusto usab niya nga nahibulo ka kung kinsa na imong gisimba. Nga ang kamaturan mingon si Jesus, magsimba ka sa espiritu o sa kamatuoran. Kinahanglan may bawa nato ang tinuod kung kinsay atong gisimba. Mao na nga kita nag-Bible study. So mao nay atong review karon. So sa walay paglangay-langay moadto kita sa kapitulo 5. Atong sugdan. Human niini miadto si Jesus sa Jerusalem alang sa usa ka kasaulugan sa mga Hudiyo. Sa ako nang gisulti sa una, sa ubang mga pagtuon nato nga ang Hudiyo, ang mga lalaki kinahanglan makaadto sa templo makasaulog sa tulo ka espesyal kaayo nga kasaulugan. Og si Jesus miadto usab. Og akong i-clarify og akong i-remind sa ato nga si Juan kung magsulat og mahitungod sa Hudiyo, usay mingon siya nga naay maayong Hudiyo, naay dili may Hudiyo. Silang tanan didto sa Israel mga Hudiyo. Pananglitan, Filipino, Amerikano, Hudiyo sila. Apan adunay panahon usab nga si Juan kung mo describe siya og usa ka Hudiyo, katong Hudiyo nga supak nga nasuko sa atong Ginoong Kristo. Nga wala mutuo. So mao nay kadaghanan nga iyang iisulti mga Hudiyo. Dito sa Jerusalem, versikulo 2, duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag og Bethsatasa sa Hebro. Kini maong linaw may 5 ka pasilungan. So kini ang giingon nga Bethesda sa in English. Beth buti pasabot lugar, Tesda kaluoy. So sa atong Cebuano, lugar sa kaluoy. Panitag Bethlehem, lugar sa tinapay or lugar sa pandesal. So Beth mo na ibuti pasabot lugar or balay. So ang gisulti niya diri nga adunay 5 kining lugaran ni adunay 5 ka pasilunganan sa among pag-adto dito sa Jerusalem. Tungod sa archaeology sa mga tao nga mukalot gyud nga tan-awon og isay nahitabo 2,000 o 3,000 ka tuig karon, ilang nakita kini. Amo usab nakita kini mga dagko kay mga haligi. So kini siya tupad sa simbahan sa St. Anne. Nakita namo, so nahibaw-an gyud namo nga kining gisulat sa Biblia tinuod. Kay makita nimo adunay mga relihiyon nga sobra sa usa ka bilyon. Apan sa archaeology, wala sila'y prueba nga dinhay nahitabo ni anang lugar. Apan ang atong Biblia sa archaeology, sa history, supported og husto. So mutuo gyud nga kining Biblia eksakto. So ditong lugar pasilungan. So versikulo 3. Diin may daghang mga masakiton o nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. So ang giingon sa mga Bible scholar nga usahay tungod kay espesyal kining adlaw naay 5,000 nga maghulat nga naa dinha
sa linaw dinhang dapita unsa may ilang gihimo. So dinha tanang mga masakiton, siguro makita nimo nga baho kaayo ni o ang mga tao makaluluoy kaayo. Versikulo mo lampas kita sa versikulo, walay versikulo 4. May diretso ta sa versikulo 5. Kaya ang versikulo 4 nabutang lang na sa after 300 years. So ang pinakakaraan nga dokumento wala na siya. Og dito'y tao nga nasakit sulod sa 38 ka tuig. So sa pila ka libo dinhay usa ka tawo nga nagkasakit nga paralitiko, paralyzed man. Siguro wala ta kay bulo og ang katunga sa iyang body o kuan ang tanan ba. Pero 38 ka tuig nag-antos siya. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto og nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Ang atong nganomang nahibawan ni Jesus sa atong pagtuon sa usang kapitulo 4, nahibawan niya ang Samaritan woman nga mao ni iyang kinabuhi. So kiniusab si Jesus nahibalo nga 38 ka tuig. Kung tao siya dili siya makahibalo. So, nakita ni Jesus sa versikulo 6 nga naghigda dito ang nasayran ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa, gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Unsa man siguro ang feeling ang gibate sa nining tao. Hey, 38 na ko katuig nga nag-antos ani paghuman imo kong gipangutana. Kinsa man ka? Naa ba kay nakainom ba ka karon? Mao siguro iyang huna-huna. O nabuang ba ka? Nganong imo kong pangutano gingon ni ana, dili man ka doktor. Verse 7. Ang masakiton mitubag, Sir, walay mo kasakwat mo kanako ngadto sa linaw kun ang tubig makutaw na. Og samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay lain nga makauna kanako didto. Kining mga tawhana nga 5,000 nga gahulat sa linaw kay naay mukhang sa atong giingon karon fake news. Mura ni siya og balitang kutsiro. Mao ni giingon nga tuo-tuuhan. Mituo sila nga sa usa ka tuig ang anghel moanha dinha sa linaw og iyang kutilon. Kung kinsa katong unang makalukso, maayo bisag unsay klaseng sakit. Mao ni ilang pagtuo dito. So kini mga tawo nagahulat nga tan-awon ginila nga pag kung naay mahitabo sa tubig, mulukso rin sila. Pero unsa may nahitabo sa 38 ka tuig, kining paralitiko walay mahimo siya kay daghang makauna. Ang usa-usab adunay problema. Ang buta unsaon niya pagkakita nga gikutel sa anghel ang tubig gikutaw. So mao nilang pagtuong mao na hantod 38 ka tuig wala pa. Unsay gihimo ni Jesus sa versikulo 8. Si Jesus miingon kaniya, tendog dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Unsa man siguro gibati sa tao, unsa man siguro iyang huna-huna niining tawhana, wala siya kailan ni Jesus. Og paghuman moingon, tendog dad-a imong banig og lakaw ka. Unsa may iyang feeling siguro, unsa may iyang pagkadungog niya ani nga patindugon siya. Nakaisa akong giingon
una sigurong huna-huna niya nga nabuang naman siguro ni. Apan kay balukag unsay nahitabo. Og diha-diha naayo siya o gidala niya ang iyang higdaan og milakaw. Kay balo ba mo ang usa ka tawo nga dili makalakaw og pila ka tuig, dili dayon na siya makatindog. Kay ang mga muscles, mga bones kung unsa pa nang uban hinay na kaayo. Apan unsa may nakita nato karon? Murag walay nahitabo niya, ang iyang kusog mibalik. Kining tawhana wala makahibalo kinsa ni iyang giiska istorya. Wala siya kabalo nga kini iyang gika-istorya mao ang nagbuhat sa kalibutan. Mao ang nagbuhat sa imuha ug nagbuhat nako. So kining pag-ayo chicken feed lang na niya. Kay tungod kay siya ang all-powerful. Ako, paghuman ako tennis. Kay tennis ang akong sports. Magdula ko 2 or 3 ka oras. Pag abot sa balay, paglingkod na ako, bisag pag sa hagdanan pa, sakit na kayo ang akong tuhod. O paglingkod, pagkas mutindog, sakit na pud kaayo. Dili ni maayo og pila ka oras. Apan ako gikinahanglan ko pag-ayo sa atong Ginoong Hesukristo. Apan nalipay lang ko nga bisag sa akong kaidaron usa ka gatus ka tuig minus something makadula gihapon ko. So ako mapasalamaton gihapon. Og diha naayo siya. Oh wow, kalit nga miayo. Naabay mga tao dina sa gihulngan nga makaingon ani. Naabay mga tao nga inyong nahibaw-an nga sa kalit lang gihatagan og ang mga muscles gihatagan og kinabuhi. Akong utron ang versikulo 9, og diha-diha naayo siya og gidala niya ang iyang gihigdaan og milakaw. Unsa man ni mahitabo? Unsa may bation sa iyang mga igsoon, inahan, mga igtag sa mga amigo? Mulukso sila sa kalipay, matingala sila. Kinsa may gaayo nimo? Mangutana sila. Dako ning kalipay pananglitan karon coronavirus. Kung naay usa ka tawo nga makahimo og medisina o malipay ang tibuok kalibutan. Mulokso sa kalipay, musayaw sa kalipay. Apan dili lang ni. Unsay nahitabo? Kini nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Oh, adunay problema. Adlaw nga igpapahulay. Adlaw nga Sabado. Ikaw ako, Sabado lang na unsa man ay problema. Apan sa mga Hudiyo, apan sa ilang relihiyon, apan sa mga tao nga nagbantay, sa mga tao usab, sa mga religious leaders, mga Sanhedrin, mga Sadducees, Pharisees, kini dako kay ng problema nila. Nga gihimo kining pag-ayo sa tao. Versikulo 10. Busa giingnan sa mga Hudiyo ang tawo nga naayo. Adlawng igpapahulay karon og supak. Wow. Supak. Sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan. Kita matingala kita unsa may dakong problema kung dalo ang gigdaan niya nga Sabado. Kini sa ilang panahon 2000 na katuig karon. Daghan ang mga teachers nila, ang mga rabbi for many generations, pila kagatus katuig ang sugo sa Ginoo
Ten Commandments gi-interpretar nila. Nagsugo po sila, daghang kaayong mga sugo, aron ka ng sugo sa Ginoo, atong matuman, pananglitan sa Sabado. Maingon sila, para malipay ang Ginoo. So akong lantawon diri, nga adunay ilang pagtuo sa ilang mga think tank, mga expert nila sa unang panahon, nga ang giingon sa Ginoo, nga imong respetaan ang adlaw tigpahulay maong Sabado. Na sila pulong nga giingon dito, exert effort. Ang bot ipasabot pagpalimbasog og husto. Dili pwede nang maglimbasog ka, magpalimbasog og husto. Kana bot ipasabot, dako na ng sala sa Ginoo. Kung ni anang adlaw magpalimbasog kag husto, you're trying your best. Pananglitan, mulakaw ka o pila ka dupa. Oh, nang limbasog na kag husto, kana masuko ang Ginoo, dili na maayo. Or kung magkuha kag sugnod ni anang adlaw, mingon sila, dili na, dako na ng sala nimo. Or kung maglantaw ka og espiho, dako ng sala, dili ka pwede makalantaw og espiho sa Sabado. Kay kung may makita ka nga puti nga buhok palitag sa kuha, daghang puti. O manglimbasog ka nga imong kuhaon ng puti, nakasala na ka sa Ginoo, sa napulo ka sugo. Or kung nakay fake nga tango, sa adlaw nga Sabado nahulog ang pagyuko nimo, nang limbasog ka, kanang pulong nga nang limbasog, buot ipasabot, masuko ang Ginoo nimo kay nang limbasog ka. You're exerting effort. Pag-adto na mo sa Israel 2 years ago sa hotel, kung Sabado, dili nimo pwedeng magamit ang elevator. Kay ang pag-post sa button, naay button nga imong i-post kung gusto kang moadto sa 10th floor, sa 20th floor, na kay i-post mong button moadto dito. Apan bisag karon, kung adlaw Sabado, dili ni maayong gamito nimo. Illegal. Kay ang pag-post nimo, nang limbasog ka. Para sa tuwa, murag katawanan ni. Para sa ilaha, stricto kayo ni. So, dakong problema sa panahon ni Jesus. Miingon sila sa versikulo 10, balik ko na ako, adlaw nga igpapahulay karon, adlaw nga Sabado, karon og supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan. Unta sila mga religious leaders, unta malipay sila sa nahitabo sa 38 ka tuig, pero unsa may ilang reaction? Nasuko. Sa normal nga pagkatao, malipay unta. Apan kini mga relihiyoso na nagbantay sa relihiyon, nasuko sila. Instead malipay, nasuko sila. Instead nga maluoy sila, wala sila'y kaluoy, wala'y mercy. Ingin sila sa versikulo 11, siya mitubag, giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan o sa paglakaw? Apan ang tao nga naayo, wala makaila kung kinsa siya. Wala niya nailhan si Jesus. Kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tao nga diha ni atong dapita. Posible siguro pananglitan lang ako, nakaayo ako, o kung nakaayo ko og naay medisina, nakaimbento kong medisina sa coronavirus.
Daghang maayo miingon dayon siguro ko. O ako ang nag-imbento ni ana. Ako ang akong ngalan, Pilipino, si Grayson Urauba. Daghan siguro may balo, kay tawhanon man lang ko. Apan wala gyud ko kay bulingon ana. Apan unsay gihimo ni Jesus? Miingon ba siya nga, o ako ang nag-ayo ana? Musalig muna ako. Apan wala siya, nagpalayo lang siya dayon. May pahawa siya dito. Human kini sa versikulo 14. Human kini mahitabo, hitagbuan ni Jesus ang tao dito sa templo. Dito rin nagpasalamat. Og miingon si Jesus kaniya, tanawa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala. Aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Aduna di ay mahitabo. Kung adunay sala, mo na paglantaw ni Jesus nga tungod sa iyang sala. Aduna pa'y mahitabo. Usahay kita, dili kita musulti sa tinod. Nga bisan og galisod naghusto, dili nato sultihan sa tinuod kay dili ta gustong masakitan. Apan si Jesus musulti sa tinuod gyud para nga matabangan tungod sa iyang paghigugma. Musulti siya sa tinuod. Unya milakaong tao ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay mao'y nag-ayo kaniya. Versikulo 16, tungod niini misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tao sa adlaw igpapahulay. Unta malipay sila ni Jesus. Kay gitabangan og husto kining tawhana. Apan ang resulta, nasuko sila sa atong Ginoong Hesukristo. Kay giayo man sa adlaw nga Sabado. Miingon sila sa ilong hunahuna, wala kay katungod, wala sila kay balo. Nga kinsay gabuhat sa kalibutan, kinsay gasugo sa 10 Commandments, mao atong Ginoong Hesukristo. Og dinhi adunay pulong nga importante kayo. Misugod ang mga Hudiyo sa paglutos. Kay bulo ka sa original nga lingwahe sa Griego. Naana sa English akong lantawon. Miingon siya nga mao nay giingon akong lantawon diri. Mao nay giingon sa grammar sa unang panahon. Sa high school ko, dili ko may grammar. Pero mao na giingon dinhi nga present imperfect tense. Ang buot ipasabot nga sige nga giluto siya. Walay undang hangtod nga mamatay ang atong Ginoong Hesukristo. So mao ni gihimo na sa mga relihiyoso nga mga Hudiyo dito. Wala sila gyud mag-undang aron nga ilang mapatay ang atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 17. Busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab. Minsa ang amahan nga atong Ginoo nagbuhat 24 hours, 7 days a week. Ako usab nagbuhat. So pareha kung unsay gibuhat sa amahan, mao usab na ang gibuhat sa Ginoo nga anak, nga Dios nga anak. Pareha ang iyang gibuhat. Karon unsa may himuon sa nadungog sa mga relihiyosong mga tao? Tungod niini,
Misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlaw nga Sabado nga igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan og sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon nga Dios. Kini sila mga tawhana, kini sila ang mga kontra sa atong Ginoong Hesukristo. Sila ang kontra. Sila ang nagsupak sa atong Ginoong Hesukristo. Kini ang giingon ni Jesus nga gabuhat sa ang iyang amahan, gabuhat og siya usab gabuhat. Ang ilang pagkasabot ni ana nga si Jesus miingon nga siya ang Ginoo. Kay gipariha man niya ang iyang kaugalingon kung unsa ang amahan. Mao nang nasuko sila. So naay ubang mga reliyon sa kalibutan karon bisag diri sa amoa nga moingon nga si Jesus dili Ginoo na. Wala siya moingon nga ako ang Ginoo. Apan dinhi sa gamay natong bersikulo, dili nato tunan ang tanan mo na giingon nga Christology, ang pagtuon nga si Jesus ang Misaya. Gamay lang ni karon. Kung muadto mo Bible school, mo eskwela, kini estudyohan ni Husto nga si Kristo ang Ginoo. Apan dinhi lang atong makita nga si Jesus misulti nga ako ang Ginoo. Naa siya gibuot ipasabot sa iya lang pagsulti nga ang amahan niya gibuhat og siya usab gabuhat kung unsay gibuhat sa amahan. Nag-claim siya nga he is God, nga siya Ginoo. Hangtod karon sa versikulo 5, kining mga Hudiyo, mga religious leaders nga unta sila ang gatuon sa Biblia. Sila ang gihatagan, sila ang gipili sa Ginoo nga sila ay modawat sa Misaya. Wala sila motuo. Ang babae nga Samariahanon nga sinalikway sa katilingban, gidawat niya ang pagginoo. Gidawat niya si Jesus. So nahatagan siya kinabuhi nga walay katapusan. Dili ang relihiyon na makahatag nato kinabuhi nga walay katapusan. Unsa may himuon nato sa atong Ginoong Hesukristo. Motuo ba mo nga siya ang maghatag og kinabuhi nga walay katapusan o dili? Unsa may gisulti sa versikulo sa kapitulo 3, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan. Gihigugma sa Dios kitang tanan nga iyang gihatag ang iyang bugtong nga anak. Nga kung kinsa katong mutuo, so katulang mutuo, kung kinsa katong musalig, adunay kinabuhi nga walay katapusan. Gusto ba mo nga adunay kinabuhi nga walay katapusan? Ang inyong problema karon, mawala lang na. Ang pinaka-importante kayo sa kinabuhi karon, bisag sa amuha diri sa Amerika, diri sa Canada, usahay mabutahan kami sa mga materials, mga butang, material things. Amo usahay na nga kining material things mura Ginoo na namo, pinaka-importante na. Apan kinahanglan ang mga tao, kinahanglan kami maabrihan ang mata nga ang pinaka-importante sa kinabuhi mao nga adunay relasyon sa atong Ginoong Hesukristo, aron nga kita mahatagan og kinabuhi nga walay katapusan. Ang desisyon imuhang desisyon, dili ako Ako motambang lang nga mas maayong inyong mosalig sa atong Ginoong Hesukristo. Hangtod sa atong pagkita sa sunod semana, ang Ginoo magauban kaninyong tanan. Amen.